Daigong taong Ginoo, uban sa mga pag-uawit, ang kalipay tayo singgit, ang Ginoo labing hingpit. Daigong taong Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay tayo sayaw, ubulang adlaw. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Sa kanino. Karong adlaw, unang Biyernes sa Agosto, mao ang atong regular nga debosyon sa mahal nga kasing-kasing or balaang kasing-kasing ni Jesus, Sacred Heart of Jesus. Paniinis ang adlaw, gisaulog usab sa simbahan ang pista ni San Juan Maria Vianney, pari. Mao ni ang among patron sa mga parish priests o sa mga practically sa mga pari. Usa ni siya ka pari nga gitamay sa dihang seminarista pa siya, hangtod nga napari na lang tungod sa iyang incapacity nga di kay siya kamao aning Latin nga mao'y pinulungan ni adtong panahona. Munang gitawag siya bugo kaayo nga pari tungod kay di siya ka sulti kaayo ug makasabot sa pinulungan nga Latin. Apan niabot na siya nga napari ug nahimo siyang champion sa kinabuhi isip pari diha sa pagluwas og mga kalag ug ang pag-convert sa mga makasasala balik ngadto sa Ginoo. Munang nahimo hinuon siyang patron modelo namong mga pari. Mga 73 years old ni siya namatay. Usa ra gyud ka parokya ang iyang gihandulan, ang didto sa Ars. Munang gitawag sa ni siya Cure de Ars, parish priest sa village of Ars, gamay nga village. Murag niabot siya dito mga 40 ka tuig isip parish priest. Abot baka ko diri 40 ka tuig, no? Mapulan sa siguro mo. So uban kaniya atong andamo, atong iampo ang atong mga leader sa tibuok kalibutan, labi na gyud ang mga kaparian nga unta magpuyo mi sa tinuod nga kinabuhi nga makapaambit sa kinabuhi ni Kristo ngadto sa tanang katawhan, ug nga ang atong mga benefactors and donors nga siging tabang sa atong simbahan atong or ila untang matagamtam ang mga grasya nga gikan sa langit, labi na ang kalinaw ug maayong panglawas. Ato karong daw andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, makagagahom og maluluyon nga Dios, gihimo mo si San Juan Maria nga katingalahan diha sa parianong kakugi o kamaatimanon sa kaluwasan sa mga tao. Itugot nga pinaagi sa iyang panigingnan o pangama,
makadani kami sa mga kaigsuunan diha sa gugma alang kang Kristo ug uban kanila makadangat kami sa himayang dayon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Levitico. Ang Ginoo miingon kang Moises, mao kini ang mga adlaw nga gipili sa Ginoo aron sa ulugon ninyo ang mga adlaw alang sa balaang panagtigom sumala sa gisugo sa Ginoo. Ang ikanapulog upat ka adlaw sa unang bulan mao ang pangilin sa pagsaylo, ug ang ikanapulog 5 ka adlaw sa maog gihapong bulan mao ang pangilin sa pan nga walay patubo. Sulod sa 7 ka adlaw kinahanglan nga ang kanon ninyo mao ang pan nga walay patubo. Himuan ninyo ang balaang panagtigom sa unang adlaw, ayaw kamo pagtrabaho bisag unsa. Matag adlaw sulod sa 7 ka adlaw maghalad kamo og mga halad sunugon alang sa Ginoo. Ang ikapitong adlaw mao ang adlaw sa balaang panagtigom, busa ayaw kamo pagtrabaho bisag unsa. Ang Ginoo miingon na usab kang Moises, sultihi ang mga Israelita, inigabot ninyo sa yuta nga ihatag ko kaninyo, ug makaani na kamo sa abot niini. Dad-a sa pari ang usa ka bangan nga uhay sa inyong unang abot, ug iwarawaran niya kini sa atubangan sa Ginoo aron kaymutan kamo sa Ginoo. Buhaton kini sa pari sa pagkasunod adlaw tapos sa adlaw nga igpapahulay. Gikan sa adlaw nga maoy pagdala ninyo sa binangang uhay nga halad gibayaw, ang adlaw sunod sa adlaw nga igpapahulay, mag-ihap kamog 7 ka simana. Ang adlaw human matapos ang ikapitong simana, mao ang ikanapulog 5 ka adlaw, ug niining adlawa ihalad ninyo ang bagong halad nga kalanon ngadto sa Ginoo. Ang ikanapulong adlaw niining bulana nga mao ang ikapitong bulan, mao ang adlaw sa pagpapasasala ug panahon kini nga himuon ninyo ang balaang panagtigom, pagpuasa kamo ug paghalad kamo mga halad sunugon alang sa Ginoo. Sultihi ang mga Israelita ang ikanapulog 5 ka adlaw niining ikapitong bulan, mao ang pangilin sa mga balong-balong pahinungod sa Ginoo. Mulungtad kinig 7 ka adlaw. Sa unang adlaw, himuan ninyo ang usa ka balaang panagtigom ug ayaw kamo pagtrabaho bisag unsa. Sulod sa 7 ka adlaw, paghalad kamo og mga halad nga sunugon alang sa Ginoo, ug sa ikawalong adlaw paghimo kamo balaang panagtigom ug paghalad kamo mga halad nga sunugon alang sa Ginoo. Sanglit balaan man kini nga panagtigom, ayaw kamo pagtrabaho bisag unsa. Mao kini ang mga pangilin nga gitagal sa Ginoo ug kinahanglan imantala ninyo nga maoy mga panahon sa balaang panagtigom ug sa paghalad ngadto sa Ginoo ug mga halad nga sunugon, mga halad nga mananap, mga halad nga kalanon, mga halad nga ilimnon, ug uban pang mga halad, ang matag-usa niini ihalad sa gitagal nga adlaw niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Awiti nga malipayon ang Dios nga atong
nga malipayon ang Dios nga atong hinabang. Paghuni kamo ug patinguga ang piyang-piyang, ang mananoy nga alpa ug lira. Patingugang trumpeta sa bag-ong buwan, sa takdol sa atong solemne nga piyesta. Awiti nga malipayon ang Dios nga atong hinabang. Kay maoy usa ka balaod sa Israel, usa ka kusawguan sa Dios ni Jacob, nga naghimo nini nga usa ka balaod alang kang Jose, sa iyang pagula gikan sa yuta sa Ehipto. Awiti nga malipayon ang Dios nga atong hinabang, nga walay laing Dios diha kaninyo, ni magsimba kamo sa bisan unsang langyaw nga Dios. Ako ang Ginoo, mao ang inyong Dios, nga nag-una kaninyo gikan sa yuta sa Ehipto. Awiti nga malipayon ang Dios nga atong hinabang. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Awitan ta ang Ginoong Jesus, awit sa magpagdaig. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanino. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mipauli sa lungsod nga iyang gipuy-an. Nagtudlo siya didto sa ilang sinagoga ug natingala ang nakadungog kaniya. Diin man niya kuhaa kining kinaadmana, nangutana sila, ug unsa may ikasulti nato bahin sa iyang mga milagro. Dili ba siya mauman ang anak sa panday? Dili ba si Maria man ang iyang inahan ug ang iyang mga igsuon, sila si Santiago, si Jose, si Simon ug si Judas? Dili ba ani aman magpuyo dinhi ang tanan niyang mga igsuong babay? Diin man niya kuhaa kining tanan. Tungod niini gisalikway nila siya. Ug miingon si Jesus kanila, ang usa ka propeta tinahod bisan diin gawas sa lungsod nga iyang gipuy-an o sa iyang kaugalingong panimalay. Busa, wala siya muhimog daghang milagro didto, kay wala man sila'y
pagtuo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Si San Juan Vianney or Maria Vianney nakabaton og kasing-kasing nga balaan. Naliwat ang iyang kasing-kasing sa kasing-kasing ni Jesus. Kamo ang inyong kasing-kasing, kumusta man? Balaan? Wa may tingog mura mga patay ning atong kuanan misahan. Kumusta ba inyong kasing-kasing? Balaan ba? Dili balaan, no? Makasalanan matud pas Tagalog. Ug mao ni ang hagit. Pag-abot ni San Juan Vianney ngadto sa seminaryo, gitamay siya. Gani dili unta siya papasaron kada tuig. Dili siya kapasar. Gitabangan lang siya sa iya sa nga parish priest nga usa sa mga formator sa seminaryo. Hangtod gyud nga sigihan siya tabang, tuturan siya inig bakasyon ang mopasalig ang iyang parish priest. Hangtod nga na-ordain siya pagkapari with all the difficulties to pass. Ang assurance ra gyud sa parish priest o ang obispo nga mi-ordain kaniya tungod kay buutan siya. Dili bright, buutan. Ana. So ang una dayang makapabalaan sa tong kasing-kasing kanang buutan ta. Pero kanang pagka-bright usahay makapawagtang nas kabalaan. Nya kita ra ba no? Ganahan kay atong anak, inyong anak di ay. Inyong anong mo apil mo sad kung sakpan manunta mong dugay ani. Ang inyong anak ganahan kay mo bright, no? Pero dili kaayo mo interesado nga mahimong buutan. Bisan na mga maestra, ang paborito nila gyud kanang mga bright. Ana. Pero buutan unya bugo, lami kay paggawason. Kana bang bisag kung saon ni mog tudlo di gyud kamao. Pero buutan peligro ka mataktak eh. May gani ako sa una kay nabugo mo sa ko pagka elementary, may gani kay wa jud ko isalikway sa akong maestra, gibutang ra gyud ko sa garden. Ka-graduate dayon ko dito ra ko sa garden. Pag high school na kuan ako ato mura na bright mo tong nakapasar gyud ko kahuman ko college hangtod pagkapari nibugo na sad ko for first few months niya na bright na sad nakapasar na sad pagka the rest of my 9 years sa seminaryo nga kahuna-huna gani ko naliwat man kong St. John Mary Vianney sige na wala ko kahagbong giwarningan na ko sa akong professor nga pare siya mahagbong gani ka karong prelims pagawaso na lang ti ka seminaryo kay wa man kay intellectual capacity ana sige lang ko kahagbong ang among exam kada meeting 1 to 10 ang exam niya ang passing 7 ang pinakataas sa gina ko makuha 6 bisa kung saon akong tuon kanara gyud 5 6 ana ako mga kauban magsige pag duwa-duwa magbasketball ra magbalibol sige pag duwag magkiat-kiat ra ba sus ma-perfect man ini kaugma ako purting tuon ako 5 ra man gyud ko tog usahay 6 ana nako iya naliwat man day kong San Juan Maria Vianney pero akong kasing-kasing sige jud kog ingon nga kadaghan ra man ako gibiyaan akong trabaho biyaan ako akong uyab biyaan ako akong pamilya biyaan ako nya hagbong lang ta aning exams dinhi ana kuan sad na uli-ulian sad kon kapasar mo to napakita gyud unsa di ay epekto sa tinuod nga taong balaan o kasing-kasing nga mausad ang kasing-kasing ni Hesus unsa man kana bitang makapadayon ka
sa imong maayong tumong bisan pag makasinati kag mga pagsalikway or mga rejections, pagpanaway, mga mockery. No? Muna si Jesus diri, wa man sad siya grado, nya may na kay siya mutudlo, gisalikway tungod kay ang iyang papa panday, ang iyang mama si Maria housewife. Gisalikway sa iyang kaugalingong mga diha ba siyang pamilya, sa iyang mga silingan. Nya ang tinuod nga kabalaan makabot na kung masinati nato ang pagsalikway, kana bang pahilakon ta tungod sa panaway, ibas ka sa social media, sawayon ka, tamayon ka tungod baka sa imong kapobre, sa imong kabugo, or sa imong naong, apil na sa imong height, no? Kaning atong height usahay mo sa nimo dagmal nato na, pero dawata i-absorb ang tanan, maunay makapabalaan sa kasing-kasing. Sige ka na be, lingya imong tupad ing na maka-absorb ra ka og panaway. Nya labi na gyud ang musaway nimo imong bana, nya ang daygod katong silingan, ang gwapa gyud atong silingan. Nya padunggod gyud ka ba ikaw nga asawa, dutag lawas ding atong silingan, nya ikaw mura na kag baril ba? Makadawat ra kana isip asawa or isip bana, kana bang daygod maayos imong asawa ang pare, sige daygong pare, nya ikaw di jud ka daygon, minako kapatyon nun tingi kas pare tingali. Lami apat yun yung pare ang ba sa kong asawa, sige na malanig pare, ana wa ba ka ni sila relasyon, ana ba Diyabte ka usang giharas ko sa bana, nagpakumpisal ra ba in taon ko ato, bago pa kong pare, buong ko namin iluhod sa kong kiliran nga isog kay naong, di ko mangumpisal pa diya, ni ako kay ako ning susihon, mo saban, namoy relasyon sa kong asawa, kinsa man ka, nako kinsa man ka, o anak ka, ingo di siya, pagsulti na niya, kuan di ay, usa day sa among mga greeters ang iyang asawa nya iniguli ko nung atos ila magsigi man kuno gingon. Sabi ni Father kay Tagalog man, sabi ni Father sige na lang yung Father nya wa may simba-simba ang bana kani ba ni akong asawa nagbinag-o, sige na lang litok og Father adtuon bitaw ko simbahan bastang igingay nun ako pagkahinuuna-una nako mao dito imong asawa di ay sa kuna-una di sa ko managinot ato. Dahil joke lang na eh. Oto, nakalugar kong istorya niya. Mga inana ba? Mga panghitabo. Nagkasuod na noon yun may hinog maayo. Pero tinasad gino na mong suura. Iyan akong imbitaron na to sila. Inigadto na ko. Ingon na siya. Singgit-singgit siya. Karoon pa dyan ko kasuway nga pari mo akong bisita. Pastang buutan na gining Father, sa Tagalog mo pagka-istorya ba, buutan yung kainis Father, musugot na lang sa tingin ito siya, sigyaw-yaw yung asawa sa kungan, i-reject ta ako bitaw bisag asa ko dapita biilang gamisa sa ko patay pag ito akong gimisahan askang dugaya yung nangahuman sige picture pero ni ako din is parokya mga mingaw lang dahil mga tao iniglagaw ko. Ang magpasalamat sa nung ko kay dili kay hasol sige ngisi ba ana. Pero usay mura sa tag mahiubos kana bitang mura na lang sa tag baliwa ba nana. Ug ang pinakasakit kana gyung bisag unsay imong isulti nga maayo para untas kaayuhan supakon pagyud sa mismo nimong mga gimahal kana bang imong mga gimahal ba kanang suod sa imong pamilya, imong mga gimahal din isod sa parokya, nya unsay isulti nato nga tinarong supakon pagyud, libakon pagyud ta kay sawayon pagyud tong atong gisulti. Naam na dinhi. Nya nasinati sa na ni Maria Vianney. Batuon pa maganing iyang simbahan atong pagsugod niya dito sa Ars. Struggle gyud kay ito. Ang mosimba 5 ra ka buok, mga tiguang pagyud kayo nya inigmisa niya magrosaryo pagyud
Kaya mo may naanda nila, kaya gibiyaan naman tos pari katong maong parokya, ang Ars, dito sa Francia. Grabe ang iyang struggle. Pero nipadayon siya higugma sa mga tao wa mahigugma niya. Sama sad ni Kristo nga nipadayon paghigugma sa mga tao nga wa mahigugma niya. Hangtod pagani gipatay gid siya ug diha nahimong balaan ang iyang kasing-kasing. Sa unang pagbasa, gasigig hangyo ang Ginoo o naghisigig instruct ang Ginoo ngadto ni Moises bahin aning paghalad isip handumanan sa mga kaayuhan nga gihatag sa Ginoo nila, sa mga kaluwasan nga gihatag sa Ginoo nila, ilang i-celebrate nila kada gyud tuig, i-celebrate halaran ang Ginoo. Pag-abot na ni Kristo, ingon siya, wa na ko magkinahanglan ana mga halad nga sinunog, kada mga kwarta, kada mga kanta, mga sayaw, mga tulunggon nga matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa titong tubag. Awiti nga malipayon ang Dios nga atong hinabang sa giluod, gialingog-ngugan ako ng inyong mga awit. Kay ang inyong kasing-kasing halayo kanako. So ang gusto na des Ginoo karon nga halad mao na ang kasing-kasing. Pero okay ra po nang ihog ang kolekta, ang ikolekta ba? Di man na kasing-kasing. Pero hinaot nga muhog kas kolekta kinasing-kasing. Mo na atod pa ni Kristo. Dili kay imong kasing-kasing ihog sa Cebu unsaon man nato ato na ditong himuong paitan. Dili kinasing-kasing. Muna din sa atong parokya gitudloan ta mo love offering. Mangutana mo pilay presyo anang love offering para sa kasal, bunyag, misa. Unsa man pila may gidakon anang love offering. Ang uban ra ba mingon, bisag pila ra di ay kay love offering. Dili oy. Ang labing dako nga kantidad nga imong ikahatag nga malipayon tungod sa imong dakong pagtahod o pagpasalamat sa Ginoo, maunay ihatag. Maunay gitawag og love offering. Una ko nang imong makaya 20,000 niya magpabunyag kas imong anak, malipayon kay kakaya nimong 20,000, ihatag ang 20,000. Tutukan man ko ninyo. Ikaw lang kadako sa dana bunyag na padiroy. Nya nganong mo gasto man kag 100,000 inighikay dito sa inyo tungod las bunyag, inom pa to the max, mangutang pagyud ka para sa inom kay gibunyagan imong anak. Unya dinhi di ka mohatag sa labing dako, imo lang mantinilan anang 250, 150. Nya ang imong gasto dito hapit mo abot og 50,000, hapit mo abot og 100,000. Hay may imong gihigugma ang hikay kanang imong mga barkada nga magsigig inom nya ikaugma atakihon dayon ka. O ang Ginoo nga naghimong balaan sa imong kinabuhi ug sa kinabuhi sa imong anak. Kamong magpakasal, kusog pa kayo mo magsigig shooting dagko kay mo bayad anang shooting kanang nagsigig sumpay anang inyong pilok, siging sumpay anang inyong mga koko. Dagko kay mugbayad ana arab sige nga rin pamusa ba na inyong naong tahi pa ng inyong Buddha nga di ana mos altar hapit apas pultahan ang inyong giguroy ditong panapton nya ni araga kabyon sa tumoy sa inyong suso. Ang diri badapita di araga kabyon din ana gaana-ana pa dito luyo na ikis-ikis ra diri pero taas kay giguroy. Kana ang gadesahin ana 40 man ang mahalag bayad nya mong bayad ra mo dinhig 1,500. Mao na inyong love offering, mao na gugma ninyo sa simbahan nga mipapas sa inyong sala, sige mong tinukhangay wa pa mo'y kasal, kasagaran ninyo impirnohono na kay mo kay gatipon-tipon na mo nya karon mo bungga din mo pakasal nya gamay kay mo gihatag nga ri sa simbahan tungod lang kay love offering. Hay ma inyong gihigugma kanang mga butang kalibutanon, selebrasyon nga kalibutanon nga mogasto mo tag 200,000 o kanibang ni ang
niya sa simbahan. Ana ba? So ang tinuod ang balaan nga kasing-kasing, ihalad sa Ginoo ang atong mga buhat nga makaluwas. Usa na ni ana ang paghigugma sa mga taong nisalikway nimo. Sige lingay mong tupad. Ingna ganahan kang mohigugma nang sigiglibak nimo. Ingna. Pangutan-a ba? Ganahan ana. Niya kon may ngong di magdaoy ana. Ing nasugod karon ato na silang higugmaon kay mao nay makapabalaan nato. Nya si San Juan Maria Vianney misustinir siya, ni padayon siya higugma sa iyang katawhan dito sa Ars, and after mga 10 years nahimo ng balaan ang mga tao sa Ars. Naliwat na niya hangtod gyud nga siya namatay. 40 ka tuig siyang nag-atiman dito. Hangtod karon kuno pamukaadtoan ng Ars, daghan namang ni pilgrimage dito. Ako mga kailang mga pari, nindot kuno kaayo ang ambience dito. Naa pa ang remnant sa kabalaan ni San Juan Maria Vianney. Namatay man ni siya 1859 at age 73. Hangtod kuno karon nindot kay paminawon ngadto ang mga tao, balaan kuno gyapon. Ako din himo 4 years na ko karong Domingo, 4 years din sa atong parokya. Ambot na balaan baka mo din na nakadungog na mo nga moingon ang mga tao nga nindot kaayo ang San Vicente Ferrer sa Liloan kay ang mga tao babalaan kay mga naong. Niingon mo? Anana mo nadunggan? Wow. Ambot lang ka ha. Ako lang sa hinog mo ingon, liwat kay ilang pari, wa sa hayo. Simbak ko sa taon. Mabita na, niingon ko ninyo, testing lang ba? Testing sa water. Kinsa tong nalipay nga ako nahimong parish priest din for 4 years. Palit mo upat ka slots. Muna akong gitawag og 4 slots challenge. As of yesterday, naanay nadawat nato nga 4 slot challenge nga niabot og 1,350 na kabuok. Oh, pakpa. Kasabot 1,350 katao din sa atong parishioners online o sa territorial, at least nalipay nga napari ko. Na parish priest ko din no? Lingay mo to pa din na ni-appeal ka ng 4 slot challenge. Tag 2,000 raman na, kay upat raman. Karon ang Domingo ko, Tob. Karong Domingo ba, di na ko ana mo dawat og 4 slot challenge human karong Sunday. O niya, sa ato sangko, di mo ka-afford sa 4 slot challenge, 1 slot lang. Moro ba na itong gibaligya para sa atong kumbinto. So as of yesterday, ang atong SBF DAG, niabot na sad og 38,382 ka slots. Pakpa. Gamay na lang jud kaayo. Ni gamay na ang atong balance, 37,680 na lang. Mao na akong giingon ninyo nga kung mahigugma mo sa simbahan, nya magsige mo palit aning slots, mabalaan gina inyong kasing-kasing. Ngano man, kay ang mubalik ninyo mao ang daily abundant graces. Dili material lang, kundi grasya nga moausab sa inyong kasing-kasing. Naay mitext nako na portigid niyang daghanag utang na problema na gid siya. Nga sa sige kuno niyang paminaw hangtod na challenge siya pagpalit og slot. Karon kuno wap agid siya kabayad sa utang. Ingon siya nga man ingong uban makabayad mas utang ako, ni palit ko makaduha na og slot ni Father, wap amajud ko kabayad sa utang mo to. Ni text na lang siya nako, ni palit ko Father pero naputos pagyud ko sa utang karon. Ako din gitiksan, unsa may imong gibati in siya lahi gyud kay Father, kay karon sa una maratol man ko tungod sa kadaghas utang, karon relax nako kana sunod ana adto na kasprisuhan. Kay ikiha man ka ato niya man ana mapriso na ka, relax kay ka dito sa prisuhan.
Ana, kaya nga naman nakapalit man kag slots. So dili ka tingali mahimong makabayad sa utang, o posible sad makabayad ka sa utang, pero ang una gyung bation, relax ra ka, pasabot makapadayon ka sa imong kinabuhi nga pagbinuutan, bisan pagdaghan ang nitamay nimo tungod anang imong utang nga wa nimo mabayre. Pero ang sugo sa nako, ningon ko niya, sugod karon ayaw na gyud supak-supak sa Ginoo, sunda gyud ang iyang pulong sa Ginoo, di gyud mangutang, mangayo ba nya ika dawat ug nasa kay imo manghatag, dili magpautang, manghatag nya. Para sa mga nagpautang, ayaw sa na ninyo paningli ang inyong pautang aron di na maratol, labaw tanan, ayaw ikiha aron dili mapriso, mopaywa na kabayad inyo pag yung ipapriso sa grabihan na sa dana murabag wapay kaon imo pag yung latiguhon kapoy sa dana no? Man mo mutingog otro man sa tingali mo. Mao na ang makapahimo natong balaan nya kun nato nang buhaton, ma-experience nato ang presensya sa Ginoo ug mulambo ang atong kinabuhi, dili lang materially, labaw tanan kanidyong gitawag natong pagkasantos sa atong kinabuhi. Hinaot pa unta, masinati na natong tanan, manindog ta. Mga igsuon, gisalikway si Jesus sa iyang kaugalingong katawhan apan mipadayon siya sa pagluwas kanila. Uban sa pangalian ni San Juan Maria Vianney, atong ituboy ang atong panginahanglan ug moingon kita, Jesus, pamatia kami. Jesus, pamatia kami. Nga ang mga pangulo sa simbahan madasigong magmantala sa pulong sa Dios ug puy-an nila kini, uban ang hugot nga pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Jesus, pamatia kami. Nga malig-on kita aron uban ang kasibot ug sa walay kahadlok, isangyaw nato ang mensahe sa ebanghelyo diha sa atong panimalay ug mga kasilinganan, magampo kita sa Ginoo. Jesus, pamatia kami. Nga ang mga misyonero magmapailubon ug dili kawadag kadasig sa ilang pagsabod sa mensahe sa Dios ngadto sa dili maabi-abihong mga dapit, magampo kita sa Ginoo. Jesus, pamatia kami. Nga ang mga ginikanan sa baldadong mga anak, sila nga nag-atiman sa mga idaran, ug ang tanan nga nag-antos sa panimalay ug sa tambalanan, sa hilom, magasaksi sa gugma sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Jesus, pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Jesus, pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Jesus, pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Jesus, pamatia kami. Nga ang Dios mohupay kanila nga nagsubo ug nagbangutan tungod sa kamatayon sa ilang mga hinigugma, magampo kita sa Ginoo. Jesus, pamatia kami. Langit nong Amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy diha sa mapaubsanon ug mahigugmaon nga kasing-kasing,
uban sa pangaman ni San Juan Maria Vianney imong pari, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Unsay igasa ko tungod sa imong kayo. Iluwas mo ako gikan sa sala, ug kanunay imong ipakita sa kayong gaway sugod. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok iyang santos nga simbahan. O Dios nga makagagahom, maingon nga ang mga gasa nga gihalad alang sa mga santos nagmatuod sa himaya sa Dios non nga gahom, sa ingon maghatag unta kini kanamo sa bunga sa kaluwasan nga gikan kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay matar. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Juan Maria Vianney, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niyang kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo, ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik gani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Juan Maria Vianney, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahanamu nga nasa mga langit, pagdayon ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlawan. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasayo kami sa mga nakasala ka namo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay. Inunuan, luwasan kami sa dagtan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang kahugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa,
ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Maanaa sa kanino. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo dili ako angay ng kalawat kanimo, Pagpanipamulo lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. He is my friend, a man and yet a God. He is my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, who's lamp a light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. You touch my heart and taught me what is right. Of all my friends, you're really different. You shape my heart to love as you have loved. That bears all things, believes all things, hopes all things, endures all things. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. Jesus, my friend. Magampo kita. O Dios nga gamhanan sa tanan, pinaagi sa among paghigugma o pagsimba, itugot nga kami nga nangalawat ni ining Eucharistia, magsunod kanunay sa panigingnan ni San Juan Maria Vianney. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kabalaan. Ang nindot lang kung ato gyong himuong balaan ang atong kasing-kasing taliwala sa mga pagsalikway o pagpanaway sa atong isig katao. Padayon lang kita. So salamat sa mga nipadayon o suporta dinhi bisag nagkalisod usahay o nasakitan ang namalit sa atong mga slots. So nanatay halin sa SBF DAG nga 38,382
ka slots, nya naapay 37,618 ka slots nga available at 500 pesos per slot. Nya naatay 4 slot challenge nga niabot na og 1,350. Nya sige pataanig padayon ang ganahang moapil hangtod karong Sunday. Tag 2,000 sad ni ang worth ani, bali 4 ka 500. Karong gabi atong First Friday devotion, ang Alliance of Two Hearts magsugod sa alas 10 sa gabi. So inatunta mukogi ta sa pagtambong niini for reparation of the world's sinfulness, o maka-establish unta og peace and harmony sa atong kalibutan. Sakripisyohan ni nato. Nya akong pahinomdom pag-usab nga mag-practice na ta nga kining kalsada diri sa kilid, himuon lang na nato nga kuan special alternate way, dili na siya gyud normal nga agianan ato nang siradaan diha. So good sa Lunes mga tao na lay makaagi, ang sakyanan dili na. So ari na ta diri agi, two-way na diha, two-way sa diri sa Luyo. Ato hangyoon ang ato mga katawhan nga di lang kita mo parking sa atong mga sakyanan diya sa kilid, bisag motor ato lang jong ipadaplin aron nga kung magsugat ang mga sakyanan nga mosud o gawas, dili kay maproblema. Tinabangay lang ta ani hastas atong mga barangay officials o mga katawhan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Dios, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimba.